Kagahapon gisaulog nato ang isa sa pinakadakong kasaulugan sa simbahan nga mao ang Christ the King, si Kristo ang Hari. Sa tibuok tuig, mao kini ang atong kada tuig gihatagan kita og higayon nga mapalawom nato ang atong pagsabot niining dako nga piyesta. Sa ato pa dili angay nga kagahapon humana kalimtan na nato, dili naapay usa ka semana, wala pa ta sa Adbyento, mao na ang katapusang kasaulugan apan a piyesta, apan naapay usa ka semana nga niya pata sa panahon sa kanang atong liturhiya sa kini nga tuiga. So magsugod lamang ang lain na pud nga tuig sa sulod nga semana pa. So wala pa ta diha. Ang Adbyento magsugod pa sa sunod nga Domingo. So mao na ang akong gusto kay green pa man gihapon, no? Dili pa kanang violet. So padayon paghihapon ang atong kanang pagpalawom nato, paghisgot nato sa tema unsa man ang kahulugan sa paghari sa atong Ginoong Hesukristo. O kung ibase nato sa atong Ebanghelyo kagahapon, mao ko nang ginahisgutan ni Jesus o ni Pilato. Unsa man ang pagkahari ni Jesus. Ang konteksto diini, si Jesus gipangutana ni Pilato, unsa man ang imong pagkahari kay hari man kakaha. Ang konteksto sa gawas sa templo, naa ka ng mga tao nga nagsyagit nga ilansang siya sa krus. So mauna siya. Ikaw hari, pero ang imong giharian, ang mga Hudyo, nagasyagit nga ilansang ka sa krus. O sa mga kanang klase nga hari. Siguro kung kamo ang papilion, siguro mas maayo nga ang konteksto niini katong panahon ba na gipakaon niya ang 5,000 ka tao, di ba? O gani pagkahuman siya magpakaon sa 5,000 ka tao, gusto sila nga himuon dayon siyang hari. O kay kanindot nga hari na kay makapakaon og 5,000 ka tao, di ba? Pero sa may gibuhat ni Jesus, nilikay siya. Kahibaw siya nga, dili ka na ang hari, ang kahulugan sa iyang pagkahari. Dili tungod kay doon na iyang ikahatag sa mga tao. Ang konteksto na napili niya na ipadayag ang kanyang pagkahari, katong panahon nga, nagasyagit ang mga tao, ilansang siya sa krus. Sa ato pa ang iyang pagkahari, dili nagabase sa kanang mga benefits nga magbadawat, mga ayuda nga madawat sa mga tao, kundili usa ka pagkahari sa pag-alagad. Adunay kasakit, adunay persecution, adunay panagbangi. Dili ka ng pagkahari nga kay hari man ka, ikaw ang matuman. So dili ka na ang buti pasabot. O natapos ka ng Ebanghelyo sa pag-ingon sa atong Ginoo, nag-ingon ka nga hari ako, tungod niini na tao o mianhi ako sa kalibutan, alang sa lamang usa ka tuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran.
So daghang mga panagbangi sa kinabuhi ni Kristo. Ug kini panagbangi naga sentro sa unsa man ang kamatuoran. Nakiglalis siya sa devil, di ba? Nakiglalis siya sa mga Pariseo. Nakiglalis siya sa mga daghang mga tao. Apan ang ilang gilalisan bahin sa unsa man ang kamatuoran. Ug karong panahona, di ba daghang mga panagbangi gihapon? Tingali dunay mga gubat, no? Makagubot ag gubat pananglitan kanang sa Ukraine ug sa Russia ug sa mga Palestino ug sa Israel. Unsa man ang gibangian nila, unsa man ang kamatuoran. Ang kada usa dunay ilang istorya ug kumbinsido sila sa ilang istorya. Murag di kakahibaw kinsa man gid ang sakto niini. Ug dili lamang sa gawas sa nasod, bisan sa atong nasod, adunay mga panagbangi pananglitan kanang sa kongreso karon, kanang extrajudicial killing. Mayingon ang usa ka side. Unya mo ingon ang usa, dili kana paglimpyo sa atong katilingban aron mawala ang mga kriminal. So duha ka panagbangi, duha ka side. Unsa man gyud ang tinuod, unsa man ang kamatuoran ni ining duha ka panagbangi. Ang usa mingon nga ang mga pondo nga gihatag kanako gigamit ko para sa kaayuhan sa mga tao. Apan ang usa ka side pod, dili lamang nagigamit mo kana para sa kaayuhan sa mga tao, kundi giunsa nimo kana paggamit, kinahanglan ipasabot mo kanamo. So adunay panagbangi, kanunay adunay panagbangi, ug ang panagbangi naa una sa tanan, dili sa pisikal na away, kundi sa unsa man ang kamatuoran. Sa atong ebanghelyo karon, naagihapon kanang panagbangi. Ang usa ka panagbangi nga kini kan sila maayong tao kay daghan silang gihalad sa templo. Ang ilang kwarta, dako ang ilang natabang. Sa pikasbahin si Kristo mingon dili ka na maingon nimo ang maayo kay daghan silang nahatag, kundili unsa man ang panginahanglan pod sa byuda tungod sa iyang kapobre, bisan unsa ka gamay nga naa kaniya gihatag niya. Sa ato pa ang tanan ang naa sa iya gihatag niya sa templo. Kisa may nakahatag og basda ko, duha ka narrative. O unsa man ang kamatuoran, unsa man gyud ang maayo. So ipadayon nato kana sa atong pagpamamalandong sa atong katilingban karon. Unsa man ang kamatuoran, usahay maglisod na kita, di ba? Kay daghantang magdungog na mga istorya, daghantang madungog na mga information, na libog-palibog na hinuon kita. Apan ang atong giya maugyod ang atong Ginoo. Magpadayon kita mamalandong sa iyang mga pulong, ug diha nato makutlo unsa man gyud ang kabubuton sa Dios, unsa man gyud ang kamatuoran.